Murag sikap man niyo. Maayong buntag mga kaigsuunan. So karon di ay mangayo day ko sa inyo og 100% kasuporta karon nga eleksyon. Kumpanya na pud ni ba. Tapos ang iya pa yung pangkumpanyahan kay kalibunan man eh. Sa ko yung history ng kapiya. Unta man kaigsuunan nga inyo kong butaran. Kung ako manggani nga mahimong kapitan aning barangay ug ako makadaog pod ato ning lambon mga kaigsuunan. Murag mga langgam siguro ba. Nabuang na jud sikap. Og unta si Kap Marvin inyong butaran. Kap Marvin mga kaigsuunan. Kap Marvin ang inyong butaran mga kaigsuunan. Kay maayo ug makaligan nga mga kaigsuunan mo nang Kap Marvin kaigsuunan ng inyong butaran. Kap Marvin mga kaigsuunan. Kap Marvin ng inyong butaran mga kaigsuunan. Kay maayo ug masaligan. Kap Marvin mga kaigsuunan inyong butaran. Uy Kap. Nag-unsa man kadri Kap? Ay, wala. Nang tuon lang ba kay sin baya na unsa man ka oy. Nagtuon lang istorya ba sa mga tawo. Oh, dakan ni Kap. Ano man di ay? Nakap. Kurakok pang kakayo. Nganong nakabalo man kabe nga kurakot ko. Ayo na Kap. Sakit ang takadatong ni aging adlaw Kap. Naa kay kwarta nagikumkum. Kurakot ni Kap. Igsaba kini makadungog ba? Ayo na Kap. Kurakot ka. Igsaba Kurakot ka. ta diri. Tong inyo na ako ang akong mga kwan dito na di kabutaran kay kurakot ka. Igsaba ka kini di makadungog. Ayo na Kap. Kurakot lagi ka. Igsaba ba? Kurakot ka. Igsaba. Kurakot ka. Igsaba ba kini makadungog? Kasi Kap diri ah. Igsaba. Kurakot. Igsaba. Kurakot ka. Kurakot. Iskot kani. Sa man tong tawanan to eh. Anong kailangan kong gawin